Excited na si Janice Anor, 16 anyos nga mogamit sa iyang bagong wheelchair para sa iyang moving up ceremony karong sunod nga buwan sa Hunyo. Si Janice, tagalungsod sa Alcoy. Nagtungha karon sa grade 10 ug padung na siya og senior high sa sunod nga abli sa klase. Sa wala pang iyang wheelchair, matud sa iyang mama, nga sungkod raman unta ang iyang gamiton kay maglisod man og lakaw si Janice. Tungod sa iyang kondisyon, nga kaniadtong bata pa siya, natawo siya nga adunay hydrocephalus, hinungdan nga bugatan siya sa iyang lawas. Paso siya na siya, kuday mag-ingon ta ani day magdala kag magbalaay ta magpasok ka day, magdala kag sungkod siya. Oh, at least kapasok ko man. Ngam dig magdala kung siya sungkod ko naman magpasok siya, anak siya. Usa si Janice nga nahatagan og bagong wheelchair atul sa Caravan of Services sa segundo distrito ni adtong Mayo 24. Karon nga mobalik na ang face-to-face classes, malaumon si Janice nga mapasayon ang iyang pag-eskwela sa senior high school ug hangtod sa kolehiyo. Mubalik ka po niyang kon, ma'am. Di man siya kasugakod og lakaw, ma'am. So, nagkuhan siya, nag-grade 8 siya, mag-module siya. Pag module niya, ma'am, di naman siya kalakaw. Di na siya kalakaw kay wala siya practice. Nagpundo sa balay na lang. Magsungkod man siya, ma'am. Di siya kapwede nga, usa ka sungkod ra. So, iyang parisan, nagsungkod kahoy, aron makalakaw siya. Dua ka sungkod ang gamit. Kalakaw siya, sir, magamit siya dua ka sungkod. Pag nasa sa balay, magkuhan siya, magkamang-kamang rin siya, ma'am. Gipahigayon sa lungsod sa Alcoy ang Caravan of Government Services sa Kapitolyo alang sa segundo distrito. Gawas sa mga adunay kakulian sa lawas sama ni Janice nga nakadawat og assistive devices, daghan pang mga hinabang ang giapod-apod sa Kapitolyo gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia. Tumong sa maong programa nga mapaarang-arang ang kahimtang sa katawhan nga sama ni Janice ug iyang pamilya. Paula Mendoza, Balita sa Subo.